Alang sa katong nagtinguha nga mo hatag og regalo, nangita ba kamo pumagi aron na di kamo makagasto sa pagputos. Diay usa ka pinalahi nga pamaagi aron kamo maka-save og kwarta nining panahon sa Pasko ug sa bagong tuig. Gawas nga kamo makatigom, makatabang usab kamo sa pagmenos sa basura sa kalikupan. Ug unsa kini ato kining tan-awon pinaagin ining report. Sa paghatag og mga regalo, daugon gyud usahay sa sudlanan aron sa putos pa lang nindot ng tan-awon. Apan pinalahi ang gihimo ni Ranji Madarang tungod kay ang iyang gibida mao ang way plastikay ug menos gasto sa pagputos og mga regalo. Sama na lang ni ining libro nga iyang ihatag nga mamahimo ra di ang gamitan og karaang panyo o gamayng pisi sa pagputos. So ato lang siya i-ana. Ipilo nato diri. Pwede ra jud siya mga karaan natong panyo, bahalag na i-part nga dili na kay siya nindot tan-aw niya ang PC ato lang i suksok diri. Na, ready na imong regalo. Pwede usab kaayong mo gamit og recycled paper isip gift tag. Gani, mamahimong di na mo gamit og tape sa pagputos og mga regalo. Gamay ra jud kay ng tape pero mulas na siya pila ka tuig diri sa kalibutan. Ang uba mga regalo nga iyang gipamutos, gisulod sa abaka bags o gihigtan og PC ug yarn. Hasta ang Christmas tree, puros recycled materials o walay plastic. Matod ni Ranji, paganahon lang gyud ang atong kamamugnaon aron ato kining mahimo. Iyang tumong ang makatabang sa pagpreserbar sa atong kalikupan. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Besda.